Samtang hingpit nga giawhag sa otoridad ang publiko sa pagpanagang sa kainit sa panahon o ang risgo sa polluted nga hangin sa Sugbo, pinaagi sa pagpabilin sa sulod sa tagsa-tagsa kabalay, pipila sa atong mga kauban ang no choice tungod sa ilang trabaho. Sama na lang ni Tatay Felizardo Gonzales Jr., 56 anyos, nga hapit tulo na kadekada gisugal ang kaugalingong kinabuhi tungod sa iyang trabaho isip traffic enforcer sa dakbayan sa Sugbo. Isip tigmando sa trapiko, permi matubang ni Tatay Gonzales ang mga grabing hagit sama sa mga dili disiplinado nga mga motorista o pedestrian, harassment ug mga pag-atake gikan sa mga nasukong drivers. Ug lakip na niini ang mabantang sa pausab-usab nga panahon. Mahinumduman nga gibutyag sa pag-asa nga posibleng makasinati ang Sugbo og labing taas nga temperatura karong maabot nga Mayo. Gikabalak-an nga posibleng mutungtong na sa extreme caution category o 33 degrees Celsius ngadto sa 41 degrees Celsius ang temperatura. Samtang ang bag-o lang gireport sa Environmental Management Bureau ang pausab-usab nga air quality sa Sugbo. Kasamtangan karong naa sa fair category ang air quality sa Sugbo gikan sa very unhealthy ug unhealthy status sa hangin sa milabayng mga adlaw. Bisan pa man sa dalang risgo sa mga trabaho ni Tatay Gonzales, alang kaniya, importante kini tungod naa sa ilang kamot nakadepende ang kahapsay ug kalinaw sa kadalanan. Apan, dili niya malikayang mubati o kahadlok. Kung ako lang hadlok kita sir kay lumagag 50, unya wa pay labot sa hinungaw sa simento na. Naaman na siya hinungaw sa simento na espalto. Hadlok gid sir ang amo lang gid nga kuan sa amo sang kadagkuan sa CTO kung nakikataguan gamay tago lang gid siya nga kailang makita lang sa mga tawo nga nasdan. Subay sa dalang risgo sa hangin o kainit sa adlaw, adunay hangyo si Tatay Felizardo sa mga motorista. Masubraan, maabot ko nga 30 minutes. Grabe na, mura na mo mahanap ang pananaw. Munang mutago ko ganang gamay nga landong, kaya at least ko niya, tubig ba? Nadilibog na, huwag na mo suporta. Kaya huwag tayo mahimo, mamani part sa itong trabaho nga gisudlan. Pagbarog, giskadanan, pagpakita sa mga tao, nga dili kita, ingno nagtago-tago sa dalan. Kanya, ang amo lang nila, sabta na ilang gud kay init sa kayo di sa gid mo makaptungas daan gawas og traffic na kastanan. Kay anha na gid mo makaptungas daan agwan taho na gid kainit sa dalan. Base sa datos sa Department of Labor and Unemployment Condole, nakamatikod sila og steady nga pagsaka sa mga aksidente sa workplace matag buwan. As of April this year, 7 ka aksidente ang ilang na-record, diin 34 ka mga trabahante apektado ug 2 ka buok ang namatay. Tungod niini nagpainumdum ang Labor Relations and Standard Chief sa Dole Region 7 Dr. Efren Vito sa Dole Labor Advisory No. 8 nga nag-auhag sa mga kompanya sa pagpatuman og safety measures aron kalikayan ang heat-related illnesses. To assess the risk of exposure of workers to extreme heat, vis-a-vis whether existing comorbidities, especially with those with hypertensive, with kidney diseases, and implement appropriate control measures. Number 2, adjustment of rest breaks or work locations to allow recovery from heat exposure. Number 3, provision of temperature appropriate uniforms and personnel protective equipment, sir, especially during this time na natin issues sa ato ang air. Gawas ni ini, gitinguha sab sa mong ahensya ang pagpalapad sa Occupational Safety and Health con OSH Barangay Patrol Program. What they do is then they are going to take photos of it and report it to our group chat so that when we assess and when they assess as well, nga doon ay imminent danger situation, that's the time that we are going to deploy our technical safety inspectors to conduct necessary inspections. Samtang sa pagbukas sa buwan sa Mayo, ibida sa Dole ang nagkadayang kalihukan o programa alang sa mga trabahante. Magpahigayon usab sila og massive payout nga ipang-apod-apod sa mga drivers. Dini sa Sugbo, ang atong selebrasyon, doon na tayong mga payout po sa Tupad, under the Tupad program nga covered sa area sa Barile, covered po natong sa San Fernando, diha po ang atong partnership with the National Irrigation Authority, doon na tayo 200 ka mga beneficiaries, o sa atong programa sa Pasay Limpio nga program, under sa Department of Labor and Employment in cooperation with the city government and the Barangay Pasil. Dugang niini, ipatuman usab nila ang Benteng Bigas program nga ipang-display sa mga stall sa Kadiwa Alternative Program alang sa mga minimum wage earner. Kini si RD Morales, alang sa My TV Cebu.